kung kamo pa'y naas lugar ni Abraham, niya na kay bugtong anak, niya tiguwang na ka, pag-abot og 12 anyos, ingnon dayon kas Ginoo, ihawa ang imong anak, niya sunuga, isip imong halad nga rinako. Musugot mo? Yawan on mo. Yawan on. Di man mo musugot? Ginoo ko'y gasulti. Di ba? Mauna ang atong problema. Murabag kita'y magbuot ba? Nganong misugot mas Abraham? Bugo to siya? Gadanghag? Wa maghuna-huna? Way pagmahal sa iyang anak nga si Isaac? Nya tulo ka adlaw pagid silang galakaw. Kana bang muraba og kanang ug maghuna-huna ka nga imo na ning ihawunon nya imong bugtong anak, nya tulo ka adlaw mong nagkuyog, mangaon mo, nya human matug na sad, lakaw na sad. Nya ang imong tumo nganong naglakaw mong tulo ka adlaw, aron imo siyang ihawon, sakit-sakit sa naway. No, di ka kaako ba? Nya sakit pagyud kayo kay ang anak sa dihang sila na lang duha galakaw padung na gyud ngadtos bungtod nga adto niya ihawon, nangutana pagyud niya, tay time sa ragod ngano man mura magkuwangan ning atong nanay kutsilyo, nanay kahoy, nanay sa to kayo, asa man karnero nga atong halad. Ug ikay ana ginikanan nya nasayod na ka ang imong tumong ihawon ko ni ron, nangutana pa gid nimo. Unsa man? Lisod no? Nya musunod mo ana, mubuhat mo ana. Nga na bang mag-andam kag bitayanan sa inyong balay ba? Nya tulo ka adlaw gid nimong panday para bitayanan, nya mangutana din nimong anak nga bitayono nimo. Kinsa may ibutang diha? Pa or ma? Engkay, so nya na lang pangutana dong, anak. Nya pinangga kay na nimong anaka, porting brighta, buutan kayo, magsigig rosaryo, sigig simba. Nya mo na imong bitayon diha. Makaako ka? Ug di ta kahimo ana, di ta tinuod nga magtotoo. Mao na si Abraham gitawag og the father of faith. Kay ang iyang pagtuo timos, tinaw, og tinuod. Ambot kasabot. Kasabot mo anang pulonga. Timos, tinaw, og tinuod. Sa in English pa, wa ko kay bao. Timos, pasabot, wa gyoy kondisyon. Tinaw, kay nakasabot gid siya. Og tinuod, tungod kay iyang gibuhat. Dili lang sa pulong. Maunang triple T sa pagtuo, timos, tinaw, og tinuod. Ang ato, saman, murag kuwanga, no? Dili kayo timos, kanang, ang sana kanang conditional, ang sa may kanang binisaya ng conditional, usahay tiaw-tiaw, no? Tiaw-tiaw, kanya lubog, confusing ba? Confusing. Kaya magsigig simba diri, iguli, magsigig pangasaba. Magsigig offer diri og kwarta, kay ihog kunos kolekta, nya bisag 20 pesos mawa sa kwarta, latuso ng mga anak. Hangol kay kwarta. Magsigig ingon diri nga, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pag abot nga tos balay, kay wa lagi hugasi ang plato, kay mao na iyang role, luos nagyaw-yaw. Confusing. Unya dayon dili tinuod. Ngano man di man mo practice, mulingo man, inig practice na. Og ngano man nga si Abraham iya maning gibuhat, kay klaro kayo ni Abraham nga ang Ginoo mao'y tag-iyas kinabuhi. Kinsa man siya nga mupugong sa Ginoo nga siya may tag-iya. Naunsa ka diha, sulugoon ka, nyag moingon ang imorong amo, sunogan ning balay day. Nya porti nimong panglimpyos balay, sunogan ni, mo reklamo ka dili. Sulugoon ka, nya siya tag-iyas balay.
Ikaw igor kang nang limpios balay. Nya pag-ingon niyang sunugan ni mosugot ka dili. Uy, tubag mo eh. Nganong di man ka mosugot? Sulugoon man ka. Nya moingon pagid ang imong amo, dublihon ako, tripulo nako imong sweldo basta sunugon na nimong akong balay. Asa man sunugon nimo? Ha? Ako sunugon din ako. Ana. Unsay sakit sa kong ulo? Ninighuman dublihon pa akong sweldo. Mao to nga gisaaran des Abraham pag ihaw niya siyang anak, giingdan din siya sama kadaghan sa bituon ang mahimo nimong kaliwat, sama sa baybayon ang kadaghan sa imong kaliwat, bugti sa imong timos kaayong pagtuo nga rinako nga wa gyud nimo ihikaw ang akong gihangyo nga ihawa ang imong anak. Mao na siya ang Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi. At tanawa diri sa atong ebanghelyo, gipakita ni Hesus nga siya'y tag-iyas kinabuhi. Paralyzed, wa maayo, gahigda na lang, di nakalihok. Giyon sa maniya pagsulti. Ang imong sala gipasaylo. Kaning atong sakit bunga manis mga sala, either atong sala or sala sa laing tao. Bunga ni atong mga sakit giingnan dayon ang imong sala gipasaylo. Ingon din mga tao, ngiga pasaylog sala, kalisod ana. Blasphemy man na, ang Ginoo ra may makapasaylo. Nya Ginoo man siya. Insahay may lisod. Pagpasaylo o pagpabarog aning ni ang gahigda perti ng dugaya, nanguyos ng mga kamot o mga tiil. Hay may lisod. Pagpasaylo o pagpabarog ani. Ingon de si Jesus, sige, ipakita nako ninyo nga makapasaylo kog sala. Gibuhat niya ang lisod. Yan siya, bangon og dad-a ang imong gihigdaan. Ni bangon. Bangon, oy. Karon, imagine ko no, ma-stroke ang imong membros balay. Unsa may buhaton sa kalibutan? Sa ato bang siyensya ba? Kani atong scientific way ba? Unsa may buhaton? Og ma-stroke. Una, admits hospital. Sige hagtiraan ang mga injection. Nya ikamatngon-matngon na gamay, mauli-ulian, iterapi. Way siguro o kanus amahuman. Siging terapi, dugay kayo, kada adlaw, sige gyud. Nya practice paglakaw, sige kana-ana, sige gyud practice. Ana, og maulian, swerte. Og mamatay, agaana lang yapon. Pero ang Ginoo kausara, tindog, dadang imong gihigdaan. Nganong yano man kay niya? Siya go'y tag-iya. Siya tag-iya. Kanibitang atong COVID karon. Agahapon, dito man ko. Gitirahan man ko sa akong first dose. Dito ko sa IC3 or IEC ba na? Dito sa, wanam ko kay bawag unsay tinuod nga aron IEC or IEC3. Niya, kaning gitirahan ko sa first dose. Ang daghan kayo role kuanan usa ka pero wa ko'y sakit ha, wa ko'y sakit pero kapoy og sunod ayon. I-download usa ang form unya kanang fill up pidaan nya ini ko mag-fill up adto didto aning orasa pag-abot nako didto linya usa diha linya sa ko didto inig-abot nimo sa interviewer mo screen sa imong document mo butang sa additional documents ighuman ngadto sulod step 1 linya na sa kadidto ighuman nimo step 1 step 2 linya na sa kadidto kuyog anang mga nanag-wheelchair ang uban ga ana nagalakaw ana ingon sa gawa baka ni COVID nya nalay mo kalit og imong simong luyo kana ba mga senior ba kay dito mo ko gibutang sa kaning priority kay naong sa nako mura mo sag senior diri lang ka father or ambot og sa ako batong pagkapari nganong gibutang ko dito kalit lagi ingon sa kong luyo ba ubo nako ano gidaha man ning ubo man dinhi ni ako ra basag kaubhonon sa gay ko nako di lang jud ko muubo kay basig pareha mig edad ani ana ba ngadto ang akong gipamalandungan samtang maghuwat ko niingon ko ang kalibutan ba to care life is already very very difficult kana bang to care life how much more to create life
Ang pag-care lang gani, galisod. Taas kayong proseso. Nya pag-abot na dito, tusukan na ka diri, igtusok na. Mana ni siya, ma'am? Ingon ni siya, adto pa ka dito pa der sa post-monitoring. Naku, pilam sa na ka? Bang siya, 15 to 20 minutes lang. Mo to, adto ko dito, lingkod na sa ko dito. Na sa mo dool ni mo, imong vital signs, take up po na sad, ana, inig human, record na sad. Nya human din, adto na sad ka dito sa final screening, sa interview sa doktor. Ig human na adto, nako, manadok, yun siya, adto pa kas discharging. Adto na sa kas discharge. Tanaw na sa dito imong record, sakto ba? Una pa gyud ka makagawas. So, it took me mga 2 hours. Dali-dali na gay ko to kay mga 2 hours. Ang pag-care na sa kinabuhi. Nya first dose pa man to. Giingnan na sa ko, balik ha, July 21, Father. Mga alas 10 sa buntag, alain na sa nang linya, alain na sa linya. Ana, nyawa pa ginay siguro, kay giingnan sa kusuban akong kauban, Pader, kasagaran rabas na nga matay, no, pag second dose. Di pa rin ni siguro na yung first dose, kay na ako no yung uban, pagtira ko no sa second dose, namatay. Mao na nga, kaning ato bang pag-care bas atong kinabuhi, isip tao, nga kitay mo care sa atong kinabuhi, maglisod gyud ta. Pero ang Ginoo nagay mo amping nato, bisan ang patay iyang buhion, dali ra kay niyang buhaton. Nganong di man nato isurrender ang atong kinabuhi ngadto niya? Nganong magpaalig-alig magid ta nga kita kunohay tighatag og maayong kinabuhi, maayong kaugmaon? Muna si Abraham nagpakita, dili ako'y tag-iyas kinabuhi sa kong anak. Napagdayon yang duslat, niingon sa dang tag-iyas kinabuhi, op, ay nalagi dayon. Insaw niya, ang sao man niron aning ni ana maning kayo og ang kahoy, siya to ay kuanay, to ay karnero, akong giandam para nimo. Amo na nang gi-substitute na dire ang karnero niya. Nganong gibuhat man is Ginoo? Because He loves life. Ang kinabuhi sa tao nga iyang gihimo, iyang gihigugma. Pwedeng i-substitute ang kinabuhi sa mananap para maluwas ang kinabuhi sa tao. Dili kay patyon ang tao tungod sa mananap. Diha bitay nangawat og manok, kanang manok igtatari ba? Uso man kanang nabitay mga pandong-pandong inana. Nangawat kay wa nay bugas, nangawat nakit as guard, agi pusil, patay dito sa mismo sa manukan. Nganong gipusil man to? Nangawat magmanok. Sakto dili. Og kamo na ay manukan or baboyan na nangawat og baboy, saman imong ipada ang baboy o bunuogon nimong kawatan. Tanawa, linginian sa mo. Pero ang Ginoo, ipaihaw ang mananap aron maluwas ang kinabuhi sa tao. Pero niya pagi mas nindot kayo si Kristo na naog sa kalibutan aron mahimo siyang Lamb of God, karnero sa Ginoo, aron siya maiihawon kita, igo na lang mukaon. Og mao ni ang Holy Eucharist. Iya gyapon tang luwason, pero di na karnero nga binuhi og tao. Karnero na nga gikan Dios langit na naog, nagpaihaw. Gamay na malani atong cross kay temporary na malani o gamay na malani. Giihaw pinaagi anang klasiha aron ta mangaon og maluwas. Nakamo karon inighuman ninyo kaon unsa may inyong buhaton. Pagpaihaw sad mo. Kamo mga asawa, iniguli ninyo, na, darling, na imong bana ba? Ihawa ko. Siya nga naman siya, haron maluwas ka. Kaya murag ka ng imong pagpangabit, din adyo ka maluwas, ihawa ko. Siya, buang ka na, himuong ko nimong kriminal. Siya, dili ba, akong pasabot, hiwaa ang akong kasing-kasing, og dili jud ko mo reklamo. Ano ba? Sinaktan mo ang puso ko. Sinaksak mo ng kutsilyo. Binuhusan mo pa ng asido. Sinindihan mo pa ng posporo. But nothing gonna change my love for you.
Sa unang pagbasa gipahinumduman ta ni San Pablo nga ang tanang tao dili na langyaw kung dili sakop na sa usa ka kaliwatan or usa ka banay. Kana kung dunatay gitawag og link nga mao ang pagtuo. Kaning pagtuo nga Kristiyano or pagtuo nga Katoliko. Ang pagtuo nga dunaray usa ka Dios ug usa ka espiritu. Tuo mo ana. Uy, tubag oy. Ana, dili na mo mga estranyo. Kanang estranyo dili mo na makasulod sa balay. Agi-agi ram na. So kay nituo naman ta usa ka Dios, usa ka espiritu ug usa ka kaluwasan, membro na ta didto sa langit. Pero ang pangutana, motuo ba ka mo nga dili mo iglain anang imong tupad? Motuo mo nga ikaw o kanang imong tupad usara? Sure? Niya, imo nang tabangan kung magkalisod. O imo lang tanawon. Mao naman ni ron. Anhi na dinhi ang practice. Niya, mutuo mo nga ikaw o ang inyong silingan usara. Ha? Nya nganong na naglinaw naman ang atong daan diha, wa na may kaagias kanal. Imo mang alihan. Nga naman na, wa ka mo tuo sa imong silingan, nga usara mo, ikaw ra gyud mo klaro. Ikaray gustong maluwas, ikaray gustong panggaon sa Ginoo. Di na ka mo pangga na imong silingan. Nang kuyaw kayo. Ang atong mga magtutuo sama ni Santo Tomas sa mga apostoles nga naguna, pagtuo gid nila, ila dayong gipuy-an ang ilang pagtuo. Muna si Santo Tomas, medyo ningkiling man siya gamay kay mura tingal ito siya nagduda, pero sa dihang nituo na siya, nagpakamatay na gyud. Kamo karon unsa man, kiling-kiling pa ang pagtuo? Wa pay klaro? Klaro na. Ayaw na mo pangural. Usa na malang nang imong silingan nimo, nganong butangan pa man ani mog ali. Di ba? Bitaw kanira bang kural mao ra ba ni sikat kaysa ko mga wali. Doon na bayay pagpangural nga makalangit. Nay pagpangural nga makalangit. Unsaon man ani mo nga mangural ka aron malangit. Nang dana kay mga tanom nya na sila mga binuhiang hayop. Imong kuralon ang imong mga tanom aron dili kanon sa mga hayop kay wa man ay buot ang hayop. Pero inigtubo sa imong tanom igpamunga, hatagi sila bunga sa imong tanom. Hatagi sila ba? Nganong di man nimo ihatag nga nabuhi mang imong tanom? Ana, or ang imong mga hayop, kanding ba, baka, imong kuralon. Ngano man, manggawas mo na, mangadtom na sa karsada, hazard mo na dito, banggaan na ng motor, matumbang mga motor. So imo nang kuralon, kanang imong iro, imo nang kuralon, haron dili makaagi, di makahazard nga to sa katilingban. Pero magbaligya kas imong baka sa imong kanding, hatagig halin ang imong silingan. Katubang naglisod ba? Katubang sang hatagi sila ba? Dili kay imo ra gid na, tungod kay imong gikural imo ra gid na. Ana ba? Sasakto dili. O kana mo'y makapalangit nga koral. Nya kinahanglan pa din na i-explain. Dili oy, ang pagpakighiusa sa imong silingan pasabot imong paningkamutan nga dili sila mamiligro. Maubitan na ka ng atong parking, gidili ginang pagparking og karsada, kay mamiligro man ta. Kanang pagpaninda, sama diyan na itong iskina, naninda diha, dool kay karsada.
imong gibutang sa peligro ang imong mga mamamalitay. Ngano man inigpalit ato asa mang ilang lawas nga naa mang imong tindahan na makilid karsada, asa mang lawas sa mamalit. Di as karsada, manyag na imong sod, mabagiran. Og nagdaa sa nagbata, ang bata magsige ra ba nagkabot-kabot, manyag mabagiran na ng motor kay agianan man, imong gibutang sa peligro ang imong silingan. Nyarog imong parkingan ang karsada, di ma one way. Nya parking sa pikas, pila na lang? Halfway. Unyag na ay mga aksidente, naroy mga emergency, sama na mga sunog. Unsa man pagsuod sa bumbiro, nga pulos man mo parking diha, mga matay ta, hazard gyapon na siya. Ana. In short, ang ato diyang pagsunod sa Ginoo maghatag og kalipay sa atong isig katao. Muna nga gibuhat man is mga apostoles, naigo gyud sila sa nakatuman gyud sila sa gisulti dinhi sa atong kanini ang tubag bitaw nato sa Salmo, sa may atong tubag dire. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsa may usas maayong balita nga kitang tanan usana sa matas Ginoo. Maghiusa na ta bisag panahon sa eleksyon, maghiusa untang atong mga kandidato. Karon ang mga manag-amigo na nag-away naman, nagsigi na magbinumbahay og sakit nga mga pulong tungod lang kay mag-angat ng eleksyon, magsigi nag-away, kaway ayo. Maunay atong ihatag nga panig-ingnan ang atong mga leaders manag-away. Parehara sa namong mga pari ba, mag-away, ana, magkinusmuray, nya magsigigwali ang Ginoo manaka ninyo, nya kusmod kay gnaw. Kay wa mo tagad sa isig ka pari kay tungod lang sa lang. Basig ilog sa youth leader. O kana bang ingon ana ba? Unsa may buhaton? Ang atong himuon di ay mao ang pagpakamatay para sa atong pagtuong. Unsaon man pagpakamatay? Kana bang gusto ka nga masakitan aron lang pagmatuod nga nagsunod ka sa Ginoong. Sakit ang pagsunod sa Ginoo mga igsoon. Kana bitang pagdawat sa tao nga bati kay batasan nga nimo. Sakit na Hilingi ako nung na imong tupad. Lingi nalipay ka sa akong naong. Nalipay ka ni akong naong. Ing na ko no. Kay naarabay mga tao nga naong palang daan, di gyud malipay. Nya maglagot siya nganong mutupad niya bisag diha simbahan. Di ba na? Ang uban gon mobalhin og lingkod. Mobalhin og lingkod ba kay di siya kauyon sa naong. Usahay ingon ana ta pero ang pagdawat sakit. Pero once gani nga mudawat na ta, kanimo yung pinakanindot, inigdawat nimo, mura jud kag naibtan og tunok. Tistingin ninyo og naamoy tao nga kanang di jud kaganahan mudawat. Sa imong hunahuna og kasing-kasing, with all sincerity, atubangan sa Ginoo, ingna Lord, ako na ni siyang dawaton. Di ba? Ang imong dughan mura jud ibtan og tunok. Adigin mo to. Ngano mura mo lang maglan to. Basta imong dawaton, anang unsa man ang dawat? Kana bang mutuo ka nga naay Ginoo diha niya, unya kana siya pwede gina nimong ikuyog didto sa langit. Muna nay dili makita nga kamatuoran. Matod pa ni Jesus, bulahan tong mutuo bisan wala makakita. Kay kita gud usahay, una ta mutuo nga makuyog na nimo sa langit basta mag-usab. Then makaingon, og mag-usab. Nganong dili dawaton, nganong dili pasayloon, nganong maghuwat man kang mausab. Nabitay asawa karon nga ang iyang bana notorious gyud kay nga bisyoso, babay, sugal ana. Dugay-dugay na mi ani niyang sigig istorya. Tag-as ra ba kay siyang message niya akong basahon. Ang ora mag-i-share niya ba? Nya nga ako ra yung tubag, higugma lang. Ayaw na paghuna-huna nga mausab.
higugmaa lang siya nga ingon ana malangit lagi ka sa sige na kong sulti niingon lagi siya nako nadugay karong bag-o siya Father nindot kay akong gibati nga nagsigi kog higugma sa akong bana wa gyud mausab akong bana Father pero lahi na gyud kay akong gibati niya wa gyud kuno mausab ang nausab ang iyang gibati ngadto sa iyang bana pinangga na gyud kuno kay niya iyang bana bisan pag bisyoso lang gyapon wa gyud lagi kuno nausab nya unsa may inyong ganahan kanang mausab ang imong bana nya ang imong gibati wa mausab o kanang wa mausab imong bana or ang imong asawa pero ang imong gibati nausab hay may inyong ganahan ana hay may inyong gustong usbon ba ang tao o ang imong gibati ako pa ninyo ang inyo na lang gibati mo usba kay og ang tao gani imong usbon patay gyud ka diha lisod kay na usbon ang tao hasta gani siya galisod og usab niya ako ingna ko Father ay napagsigig sulti anang koral kanang mga kilay kanang mga kabit gi ingna ko ingna inigingon nyo na ako ana mingon ko buot day mo nako nga nagtuman ramang ko sa Espiritu Santo lisod ang tao imong usbon bisan pag imo pa ng hulgaon, lisod kayo. Sukol gida. Pero usba ang imong gibati o. Higugmaan na siya, pasaylua. Tuo nga kana imong igsuon. Tuo nga kanang tawhana imo nang ikuyog didto sa langit. Mausab dayon ang imong panglantaw o pananaw anang tawhana. No. Niya ini humana na kakita din kag Ginoo. Si Jesus gipakita niya ni Tomas ang nabuslot niyang kamot o iyang kilid gipahikap gipatuslok pag itong iyang kamot didto ngano man buot ni Jesus nga sultihan si Tomas wa man ko'y giusab nga tao ang akong kamot mo'y nausab tungod sa akong paghigugma sa tao nabuslot in tao ng akong kamot buslot pang akong kilid kay wa ko'y giusab nga tao akong gipunan ang akong paghigugma pinaagis pagpakamatay mautong pag-ingon ni Tomas Ginoo ko og Dios ko mingtuo siya nga ang Ginoo di ay nahigugma gyud kaayo natong tanan nga magpakamatay siya para nato kita pakaha dili magpakamatay para sa Ginoo ana siya giusbag lingi nang imong tupad be ingna sugod karon pakamatian tika ingna ingna ba ingna na imong tupad ba nasugod karon pakamatian tika ana hasta nindota lagi ana karon iguli ninyo sa balay wa man mo kuyog dire inyo mga kuan iguli ninyo pukawa tong nangatug dito iguli nimo ingna dong sugod karon pakamatian tika ingon ito siya gaitag 100 be kay suroy ko sugo tagay de 100 bahala wa na kay kwarta og wa kay kwarta pangutang sa imong silingan ihatag nga nang imong anak aron makasuroy nga tanawa di ba iniguli ana lipay kay nastanan kay sa una imo man ang kasaban karon lipay na kayo nya ganahan gana anong di man mo tubag magduda man lang yapon mo nga pang Ginoo mo taning atong wali kinsa ninyo dinhi nga naminyo tungod kay gibuya taas kamot ikaw gibuya ka nya sige pa mo sa imong bana nalingo bana ang style sa una ibuya ang amahan or ang inahan maoy mangitag asawhonon or banahonon sa ilang anak. Amo na si Abraham siya ay nagpapangita og asawhonon para ni Isaac. Why problema si Isaac? Ang problema lang inigabot sa asawhonon og wa kakauyon. Naunay problema o nakitaan man sad ni Isaac na gwapa sa kay Rebecca niya buutan sad nalipay kay siya pagpangasawa niya ni Rebecca. Pero pinili ito sa amahan. Pinili ito sa giyang ginikanan. Niya giunsa man pagpili ni Abraham. Ingon siya,
ayaw pangita og asawhonon sa kong anak dinhi aning yutaa didto sa akong mga kaliwat, akong mga paryente. Nganuman, way salig si Abraham sa mga tao nga langyaw. Wa say salig ana. Nya giisip sad ni Abraham nga ang mga tao didto may pagtuos Ginoo, di man pres niya nga nagtuo Ginoo, dili to maayo mga tawhana. Siya nagsunod man siya sa Ginoo. So nangita siya buutan, unya sigurado siya sa batasan, nya duna siya mapangutana. Kaliwat maning kuan, di ba kamo kusog man kay mo ana no? Ikahibaw ninyo nga naay uyab inyong anak, ingon kinsa man ang anak? Ikahibaw mo, uy sus, Ginoo ko, ang nauyab pag yun, anak ra ba ni kuan, liwat man na. Yang imo ganing mahibawan nga ang ginikanan kadto sa mga buotan kay kana okay kay ko ana, okay kay ko ana no. Mao na atong mga tawhanon nga standards. Unsa man, okay na dili, maayo na dili, husga wa man mo klaro. Kamu ba managana na mamugtubag nako ngano ni. Nana mamoy duda sa kaniron inig sanong na to ani lain na sa ni sulti father. Di lang may lang na ba nga atos ang susihon ang ato mga pamaagi nga tawhanon ug ang Dios nun. Pag-anhi ni Hesus sa kalibutan, gitawag siya og pamanhonon. Siya ang nangitag asawa ug ang iyang gipangita nga asawa gitawag karon og simbahan. Ang simbahan mao'y asawa ni Kristo. Si Isaac bugtong anak ni Abraham. Si Jesus bugtong anak sa amahan. Hawa mo kahibaw na. Mao lagi na. Nakaron si Jesus nangita og asawhonon nga dili sibo sa atong tawhanon nga standard. Kinsa may iyang gipangita nga iyang himuong asawa, kinsa may una niyang gitawag, usa ni ana kani si Mateo nga mo'y nagsuwat aning atong ebanghelyo. Si Mateo ilado kaayo nga public sinner, kay kuan man siya kanang tigkuliktag buhis, mao bitaw ang mga Pariseo nga kaliwat ni Abraham. Kaliwat man to ni Isaac ang mga Hudiyo. Taas kay silang standard, kinsay pasudlon sa templo, kinsay ilang kuyugag kaon. Nya usagid sa ilang standard, kinahanglan ang tao nga mosulod sa templo, ang tao nga atong kuyugan kana gyung waysa. So doon na sila'y pamaagi unsaon paglimpyo ang tao gikan sa sala. Nya og na makasasagan ka, nya ikaw leader ka or membro ka sa templo, nya mukaon ka, mukuyog ka tipon ana makasasala, muagi na sad ka og quarantine. Mura ba kaning COVID ba? Di ba naman tayo tracing, contact tracing? Ma-COVID gani ko, nya sige mong tambong sa akong misa, i-lockdown sad mo. Nakaron si Jesus, wa siya mag-face mask, wa sad siya kana ganing quarantine, diretso siya kaon, kuyog ni Mateo. Gayaw-yaw ang mga Pariseo. Sab ni tawhana, Hudiyom tani siya, ngano mang nikaon mo siya tipon aning niyang mga makasasala. Gisulti dahil ni Kristo unsay iyang standard aron mahimo niyang asawa. Unsa may iyang standard? Kinahanglan una makasasala. Nindot kayo. Ang una niyang pangasawon makasasala. Kamo, gusto mo mamana o mga sawag makasasala? Dubag. Ay na magbiya, ay na magsimba. Bitaw. Nganong musimba man mo, nga ang ato din hingi simba, kusog man kaing maibog, nahigugma man kais makasasala. Ya kita di nagsimba niya, di ta mo higugmas makasasala. Unsa man na?
Mura kag nangasawa, kay kita god asawa man gud ta sa Kristo. Kasi kita ginyon, I love you Lord, I love you Lord. Oh, ingon sa Ginoo, love you to. Ngay niglingi nimo sa imong tupad, lagot ko ani Lord, patya na Lord. Ing Ginoo, nalhigugma sa kuana. Ako man sa nasang gihigugma. Ya, unsa maron ani? Unsa man kang klasihas pagkaasawa? Nga imo mang gidumtan ang gihigugma sa imong bana. Unsa man na? Ha? May na? Ambot lang, maayo ba na? Pero sa mata sa Ginoo, dili gid na maayo. Ginganlan pagani niya og bakakon. Pinaagi sa sulat ni San Juan, niingon siya, kung magsigi tag-ingon sa Ginoo nga nahigugma ko nimo, nga wa nato makita, nya nagdumota sa atong isig katawo nga atong makita, bakakon ta. Pila kabuk ninyo dinhi ang bakakon? Taas ang kamot. Salamat, kay wa gyud mo mamakak. Na itulo kabuk ni angkon, kamong uban pulos mo bakakon. Nga naong ninyo. Bakakon, arang-arang nalaring usa. Kay Jesus, pader, kung mahimo palang patyon ko ginawa. Mao na, usahay, ingon ana ta. Nakaron, mao na ni atong project. Aron mga lipay ta, ato ng hangyoon ang Ginoo, change my heart. Pero dili mo change ang atong heart kung dili sad nato i-surrender ngadto niya. I-surrender ba? Nabitay nagpatambag nako, Father, na-stress gyud ko, hapit na ko maghikog. Kay daghan kay kog problema, Father, daghan ko gihuna-huna, mga negative ra ba kaayo, daghan kog mga failures. Wa na'y kapuslanan akong kinabuhi. Nako arang-arang kay nananghid ka nako nga maghikog ka. Nako sa di pa ka maghikog, tistingi ko no, i-surrender ang imong hunahuna, kasing-kasing, imong lawas og kalag ngadto sa Ginoo. Nya sunod dayon, paminaw sa Espiritu Santo diha sa imong kasing-kasing, unsay iyang isulti sa matag butang nga imong gihuna-huna. Hibaw mo kung saan nahitabo? One asya mo takes nako. Ambot o buhi pa ba ito siya? Wawa sa siya mo text. Ato lang ito, yampo nga mo text o balik. O pa mo siya mo text na ko. Muna akong i-advise niya. Ako niya mo sultihan. Pero og di na gito mo text. Basi gailis, nagsimpak, no? Bitaw, usahay god kuwang ta sa pag-ila nga ang Ginoo di ay, ang Ginoo ba? Kung musud siya nato, everything becomes beautiful. Kuwang kay tana. Nga kung musunod tas iyang mga pulong, ang tanan mahimog yung nindot. Nothing is impossible with God. Hasta nang imong naong, munindot na, basta ang Ginoo sod nimo. Pero ang sod gay nimo, yawa, igtanaw nimo samin, luos lagag pangureksyon sa naong nimo. Kanang magsigig kis-kis kilay, pa-colors buhok, ana, ngari paputi-putis naong, badlis din ni ana, niya murag insecure, yung kay kagdi na nimo mabuhat, yawa ang naso di mo. Wa ka ka-appreciate sa gibuhat sa Ginoo. Yawa. Ang yawa man mo'y wa ka-appreciate sa gibuhat sa Ginoo. Ang yawa may gasigig guba sa gibuhat sa Ginoo. Munang tudluan tas yawa nga maliwat ta niya. Naini testimony ako karon sa una pa di jud ko kalakaw og way makeup, way lipstick, og di gini nako matarong akong buhok og patina og kanang naang pariband. Pero karon pa sige kong paminaw nimo, one agid nako hilabting akong naong, ako na lang limpyuhan. Nako nya kumusta sa malinawon kay ko Father, wa nagyug ko'y stress sa akong naong. Nako, congratulations. Bati gid ay kag naong. Kaysa una, ma-stress man siya. Di sa to, pabati siya naong, o wa siya ikulit-kulit. Karon wa naman kuno siya stress. Sa to pa, nakadawat na siya siyang naong, minindot iyang naong. Ana, kaysa una, wa man siya kauyo, na-stress man siya. Daghan kay nato ingon ana, oy. Kanabang di ka maong mudawat, unsay opposite sa atong standard. Pero si Kristo, ang iyang gihigugma, ang iyang gidawat, mao ang atong
gilikayan, the outcast, the rejected. Mo bitang niingon si Jesus, wa na ko usbang balaod ni Moises ha, wa sa nako usba ang standard ni Abraham. Ako lang gidugangan, gihatagan ako hustong kahulugan. Husto bang kahulugan? Kay siya man ang perfection of the law. No, mo nang gitagaan taniyag perfect way. Na ining sulti sa nako kausay ingon siya, Pader, lipay kay ko Pader nga sige kagwali anang kabit-kabit kay na-affirm good Pader nga sakto gid akong gibuhat. Wa na ko awaya akong bana, wa yun ako ilati. Giadto na ko ang babae, Pader, gihagad pa na kong snacks, nang snacks pa mi. Wa jud ko maghisgot sa ilang relasyon, Pader. Pero sakit kay akong dughan. Ako ra yung ihilak, Pader, ihilak. Karon Pader nga nakabati ko sa imo mga wali bahin aning kabit-kabit, igo ay praise the Lord, sakto gid ito akong gibuhat. Lipay ko no kay siya. Nako sige lang, mapun-an ra ng kabit sa imong bana. Aron mas kanang kuan jud ka maka-exercise jud kag maayo ana. Pero doon na siya gipangutana usa siya, pero Father, doon na ko'y dili kayo di kay nako madawat nga imong sulti. Kana bang ang anak Father dili latoson, dili kasab-an, dili kusion. Disiplina manggod na siya, Father. Naa man na ni propeta Sirach nga kinahanglan sad imong patilawon og latigo ang anak para matulid. Ana, nako sakto man si Sirach. Pero kinsa may masakto, si Jesus o si Sirach? Kamo? Kinsa may masakto? Tingog ra ba? Kinsa may masakto? Si Jesus o si Sirach? Si Jesus kay iyang gitagaan na og hustong kahulugan ang balaod. Mao na siya. Unya unsa may hustong kahulugan, matud pa ni Jesus, ayaw gyud mo kasuko. Mo nay una. Nyag manglatos ka, nalipay ka na nasuko. Di wa na. Violation na ni Jesus. Ingon siya, ayaw mo paghingag, buang, tuntok, kwanggol, way kapuslanan. Nyag manglatos ka, unsa may mong hingan. May ka, kabubutan, gini mo, kanindot, gini mo. May ka, ikang badlunguna ka, ikang gahiya kag di ka mag-usap. Di sa to pa, imo na siyang ginganlan. Ana, makapa-impyerno ba yan, ana? Ikatulo, niingon si Jesus, likay ninyo nga dili gyud mo magtamay bisan hain aning usa aning gagmayng bata kay ang ilang anghel magbalantay tua kanunay sa atubangan sa akong amahan sa langit. Nya imo man ang gilatos, wa din na nimo tamaya. Imo man ang gilubag ang dunggan, wa din na nimo tamaya. Uy, tubag. Imong gitamay, nakaminos kaniya. Unya, giwarningan man tang ni Jesus, ayaw gyud pagtamay. Kinsa maroy imong sundon. Ang maghuhukom ra ba nato sa langit, dili ra ba si propeta Sirach. Ang muhukom nato mao si Jesus. Mao na sayop dito kang Sirach, dili lagi to sayop. Wap aman matao si Jesus, mo to ilang standard. Mo bitaw si Moises na ingon, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Mo to balaod ni Moises. Wap aman matao si Jesus. Pero si Jesus na ingon, dili na siya mao. Higugmaa na ang imong kaaway. Di ba? Si Jesus na itong sundon. Maguol si Moises, maguol si propeta Sirach. Dili. Nga naman, matod pagan ni Jesus, nalipay si Abraham, nalipay ang mga propeta nga ako miabot na. Kaya makaingon ang mga propeta ba, ay, mapasabot na gitawag tarong kami sa una, gipatay ni tungod sa among paghatag og mga balaod. Hay, salamat in taon kay naanagid ang tinuod nga balaod. Nya, giyon sa mas Kristo. Giyon sa man. Gipatay. Gipatay gyapon. Gipatay siya. Ya ka mo, og sunod mong Kristo, unsaon masan mo? Pation sa dang. Nya, malipay mong pation. Kana mo na nindot ugma wa na mo. Daghan kayo mga nindot nga pagtulunan ang makuha nato sa mga pagbasa og sa ebanghelyo karong Dominggoha. Pero ganahan kong musugod sa pagpamalandong niining murag murag kontrobersiya nga pagkasulti ni San Pablo. Ningon siya diri, kay kun huyang ako nan ligon ako. Kasabot mo ana?
Kun huyang ako, nan ligon ako. Wa mo sabot. Mas matintasyon. Ingnan lang gungwa gud. Kay pariha bitata, wa ta kasabot. Wa may usa na to ani tingaling magkasiguro. Ang aning ako bana-bana ra sa ding ako. Kamong mga ginikanan, hay may ligon ang ginikanan o ang anak? Kan. Hay may ligon ba? Ligon. Ginikanan o anak? Labi na gyud kun ang anak bag-o pang natao. Hay may ligon, ginikanan o anak? Kusga? Ginikanan. Kana. Unya, hay may mas dali nga makadiktar ang bata o ang ginikanan? Kanang batang bag-ong natao o ang ginikanan? Ang dali bang makadiktar ba? Kana bang sundon gyudayon? Ang bata. Oh, tanawa ko na bisag kaadlawon mo tig-ik ng bata, mata ginang ginikanan. Di pa sa to pa strong kay siyang voice. Ngano man huyang manggod. Hay may kugoson ang bata nga gamay o ang ginikanan? Ang bata. O tanawa. Di ba? Yahay kay siya, kugos-kugoson god. Siya ay mo diktar, nya og dili pa gyud mohunong, di siya kauyon sa pagkugos, iya pa ginang hilak-hilakan, isayaw-sayaw nas ginikanan. Nya di pa gid siya kauyon kayo, iya pa ginang hilak-hilakag maayo, mo tig-ikid siya maayo, isayaw, kantahan pag ina, bahalag yabag ang tingog. Mukanta gyud. Nya mo hilom ding bata, may man kana ha, ayaw gunong ha, ayaw gunong. Magsigilan nag iyong ginikanan, kalami yung ilabay ning bata, kalami gyud kapoy baking lawas nako. Nya inigbutang na sad nimo ngadto, di sa dangatag 30 minutos, tig-ik na sad. Asus lami apat yon lagi. Awa ko kasuwayan nga ako'y anak, sige tuosan mo. Nga nakasuway magugo nga akong maguwang pagpanganak sa ilang panganay, nagtipon pa mi atog puyo. Ana, niya ako may nasunod sa ilang higdaanan, ako mang kwartong gamay. So kada tig-ix bata, ako gyud magsagubang kanang iyang kamagwangan. Nya li ra ba kayo, di ra ba hilak na ordinaryo kana yung inig ka alas 12 ngaris alas 2 kadlawon, kana yung murag magwakwak ang tingog ba? Kad ko ang magwakwak. Wah, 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 mag-ana ba? Kadungog man tingali to ron, ako man ang pag-umangkon nga kamagwangan. Hapit naman sa natingay siya mga anak, ambot lang. Magwakwak ang tingog eh. Naku sus, mauda ini ang maminyo. Sugod kong ka-discourage sa ato. Ay pag magpari kay wagi magwakwak, sige suway mo dagwakwak ingno demos pare hilo mo ha. Ay usaba niya kanatog ang pare. Awa na. Akin sa may kunoy huyang be, ang parisyoner o ang parish priest? Kinsay huyang? Ito ba? Uy. Di ba sa authority ba kinsa may huyang, kamo o ako? Kamo. Wa di mo kibaw ana. Mao na inig pundok ninyo dinhi, mo gawas gidang pare aron mo misa. Nga naman, naanaman mo. Pero guwa mo, moingon ang pare, ay salamat way tao. Salamat in tao. Tuog kog maayo ron. Pero naa mo, padir na anak. Nanang minatay padir. Ang lami biyay katugoy, lami apat yun ang minatay. Anong masaling ni abot, masaling siya ng oras. Huyang ba? Ang huyang ligon. So ang pasabot tingali ni San Pablo, in relation sa Ginoo, kung magpakahuyang ta, dali tang paminahon sa Ginoo. Kana bang muratag bata nga bag-ong na tao, muratag bata nga masuso at tubangan sa Ginoo. Dali kay tanyang paminahon. Sa unang pagbasa, ang Ginoo naglagot sa mga taga-Israel. Ngano man, gahi kay mga ulo, tiga, musupilon, musukol. Motong gipadala niya si propeta Ezekiel, pero iyang giingnan, bantay ha, kay diigid ni sila mutuo nimo, pero sultihi sila, mutuo mog sa dili, mauni ang gisultis Ginoo. Gahig ulo. So ang Ginoo day maglagot, kamo maginikanan kanang imong anak nga dalaga gud ing ana or ulitaw nya
Kana bang magpaubos sa gyud ba? Ma, unsa may imong isugo nako ma? Buhaton gid niya. Ug unsay pangayoon ana? Imong ibalibaran o dili? Hoy tubag mo. Dili. Maglisod kag balibad oy. Kung kusog kayong magpaubos nga nimo nga murag mosunod gyud sa imong isulti, maglisod jud kag balibad. Pero kana ganing anak nga tanan nimong isulti supakon, ang kalami ang isod ug balik sa imong tiyan. Makaingon ka blamian nimong lutuon dong oy, nya kanon ug balik. Ano? Oh. Kadungog mangugos akong mama ana. Sa una kami ba mga siaw man kay miingos mama taguron ta moron ibalik ta mo sa akong tiyan. Magsige sa kong ingon dito galuhod ko gisigihan kog latos ba. Magsige sa kong ingon tagura. Pasudlan. Magsige kog ana sa kong unahon labi na sige na kog kaigos latos magsige sa kong ingon. May magakoy gasugo anak ko diri. May magakoy gasugo anak ko diri. Kasuay mo anak kana bang sige taglatos niya mahimahayan nita hibaw pa ko nga birthday day ninyong mga buangab hibaw pa ko nga mao day na inyong makinaiyam may pagwata mo pakatawa may pagikumot mo diri sa akong tiyan maganana mo tos mama ako sa sige ingon may pa pero di na ko ipakita magsikog duko may pa kabantay mo anang na inyong anak inyong latuson magsig duko gasigi na nagpanunglo ninyo. Pero kanang tao nga kusog kay magpaubos, kanang murag huyang kay siya ba atubangan nimo nga murag ikaw mo ay naghandle niya pastilan. Mabta na sa una kanang naamjud koy uyab sa una no, naghandaghan man to. Kanang igdayong dulhugon og jotay ang daan ba. Bisan kog sayon ra kog kayo, nya mingonin pakupta tabi. Hasta lipayan ako kupot. Kupot na yun. Ganahan kay ko pwede palang kasapnayon ana. Pero kana ganing astig kay kapag kababae lami abiyaan kana ba yan kupot kupot ko tahan may magdi ko kamawanim ligon pa magiko nimo na kung may ratag maligid kana jong mo kupot nindota paminaon di mo nindotan ang madre gani mo kupot nga nako sa pader pakupta ta pader kay sakit na kong tuhod tiguang na day mao na ang kanang huyang ato ginang tabangon bisan sa atong balaod kinsa magigitagaag dakong pagtagad ang PWD ang mga senior citizens bisan karon sa pamakuna ni atong pamakuna ba ako nabakudahan naman ko dito ko gitipon sa senior citizen. Oh, kay naong sa dako makaluluoy na bansad. Oh, na nga dito ko gitipon. Ang daghan ta to ga wheelchair, naiga alalay nga mulisod naglakaw. Ako pa der pabaksin ko ako. Ako tan nakatiwason naman kay siya pabaksin pa man. Oo na kay ato ginang tabangon. Napay mukalit og ubo dito sa kong luyong. Hagak-hangak ang kaning tingog bang. Nya mukalit lingi sa ko nako baksinan pa din ng unahan niya. Oh, baksinan yun. Kaya nga naman, huyang. Mao na, importante kayo nga mahimutang huyang at ubangas Ginoo matod pa ni San Pablo. Kay kun huyang ka, sa pupuhon kas Ginoo. Kung ang iyan ang kamot mo'y nagsapnay nimo, bisan ang yawa, dili makahilabot nimo. Muna diha mi sa una diha man ko sa formator man ko sa mga seminarians sa SPFY Spiritual Pastoral Formation Year. Anha diha namo tudluan ang mga seminarista apil sad mi nga mo journey Manila unsaon nimo pagdeal ang imong emosyon, ang imong mga kahuyangan. Kanibang giingon ni San Pablo nga gibutangan kog sakit sa sa yawa aron dili ko magpagarbo. Katulo ko na ngayo sa Ginoo nga iya ning kuhaon wa niya kuhaa kay ningon ang Ginoo ang akong grasya igo na kanimo. Unsa man ang meaning ana sa among pag-translate sa pagtudlo sa mga parionon among ingnon sila Brad ang kuna gyud unsay imong kahuyangan uning ba ang kuna ako mo angkon man gyud kong dali kong maibog og babay muna ay gimog paduol nako. Ni ako sad maningkamot sa kung di ko magpaduol. I should establish boundary. Kay kung why boundary, patay ko. Kay bawa man kong huyang ko.
Nya kada sad nako ampo, kada nako rosaryo, kanunay ni nakong hinumduman, inigmata nako ikabuntag, inigampo nako, Ginoo tabangi ko karong adlaw, huyang baya ko. Lain sa nakong kahuyangan, dali kay kong masuko. Perfectionist kay ko. Kay naanad ko atong latos ni mama nga kanabang gamay sipyat, hapak dayon, wa gyud allowance ba nga masayop. Muna naanad sa kuana nga murag di ko kahatag og allowance nga masayop ang akong isig katawo. Bisag kama og period, maglisod kog hatag allowance ana. Muna akong hangyo ang Ginoo nga mahimo sad unta ko bisag mutudlo ko ani, mahimo sad akong dili kayo istrikto og basukanon. Na mo na karon hadlok kay sila. Pero naningkamot sige jud kog ampo ana. Nya ingon ang Ginoo pagpakahuyang lang, dawata lang yun, nahuyang ka. Doon na niingon ako pagsuod na kog seminaryo kay 40 man ginako ka. Kanabang istrikto gyud ba? Nganlan jud kog tigre sa akong mga kauban. Aktibo ko simbahan pero tigre sa kay kustanan. Kausagod mga 1992 gibiyaan ko kustanan akong kaubas choir. Biyaan ko ako na lang usa gabaro ingon na kadaghan akong choir nga kuyog. Gibiyaan ko ako rato mga igagaw kasagaran. Ang nahibili nang ako na lang tulo ka igsuon pulos laki, upat mamikabuk laki. Kami mo'y nanganta dito. Hindi man sila kabiya. Kaya ako may breadwinner sa among pamilya. May biya mo, wa mo'y kaon, nga buanga mo. Pero katong dili sakop sa akong pamilya, gibiyaan ko Gibiyaan ko. Nya pag human, dangtag mga duha ka buwan, nga wa naging sila ni balik, nagsuwat ko nila. Mga 30 sila kabuk akong gisuwatan. Nibalik ang suwat, mga 20 kapin kabuk suwat ang reply. Akong unang pangutana, mubalik pa ba mog serbisyo sa choir? Ang tubag, dili nako. Nya doon naman ko'y gibutang, ngano man. Ingon da ilang tubag kasagaran amo, wa ba to magkopyahanay, kay pupariha magtubag. Di nako mubalik sa choir, kay kada nako kakita sa imong naw nga kusmod kaayo, di nako kakita Ginoo dihas misa. May pagmusimba ko nga wa ko dihas choir kay makakita pa ko Ginoo. Pastang hilak nako ato. Mura kog ilipante nga nahilis. Kaluoy day nako. Purti na kong paningkamot, nagtuo kog bilib kay sila nako. Purti naman din nilang lagutan nako. Ambot ka mo karon nga nagsimba dinhi, wa ba ka mo magsigig ingon nga kanusa man imo biya ning pariya, kanusa man imo biya. Ambot ang mga lektor, ang mga sakristan, wa ba ka magsig pangandoy, mamatay na unta ning pariya, makubid unta ning pariya. Ambot lang, wa ko kibaw wa ko kibaw ana, pero ako lang pasiplatan ilang mga naong na ay pipila nga hait kay tinan-awan ako nga smiling, no? Smiling. Arang-arang in town. Mauna, niya purti na ko itong hilak pagka 1992. Pagka 1995, nisod ko sa seminaryo. Doon nag-iusa nga nasayod sa akong kabuang, sa akong batasan ba? Na kining ingon ani bitaw? Niingon gyud nako, ikaw, nisod kag seminaryo, inigkapari nimo, usa kas batuunon na pari. Usa kas petisyonan sa mga parishioners anang imong batasan. Moto purti na kong ampo ros Ginoo in taon di unta ko batuon. Bahalag i-post lang ko sa Facebook ay lang taon ko bato. Dili unta sila magpetisyon nga papahawaon ko aning parokyahan. Huyang ko Lord, huyang ko. Mo ginay sige na kog sulti, huyang kay ko. Ana. Nya, mo petisyon mo nako.